Hi, si Manang Helen eh. Hi, madumbuntag. Ako na pod ni si Manang Helen. Karon, di ba gapon nangahoy ko. Hanggang kinahoy gapon, wa pa mabagha. Munang si Dudita na pa iyang di pa bagha. Kay init naman ron. Karong magatas Dudita to ah. Isa na pa na magha. Eka ko manguan ko sang buwak. Laon nga buwak ron si say pabaghaon kay rong maaga. Ang hinakot gapon na. Ang hinakot gapon mao na. Kay tapos ro ito ah. Isa mig kwan, isa mig pangraha. Kay labong ning init. Lisod sila maguwan, natapos na lamag Disyembre, Enero, tengah-tengah na ros Enero. Siya puguwan. Sudado way sunglod magsiguan. Munang isa pa yung pabaghaon. Kay masig mo lang yun na puli sunod simana. Hindi na magmulupad na kung mga itong balik sa isang bahay ito sa munting lupa. Kay bo, ganahan mo sa munting lupa si Zag balik-balik. Uy, pumisak na yung labay. Kanawa pabaghaan siya silutan. Hindi pabaghaan ng tibok adlaw. Hoy, bilita! Sa? Di makadungag, ba't ito? Ba't kadungag? Nas na dia? Kanang nay agamang buwak nay nang subi nga lain og kuan, lain og klase. Kaya gahapon adto lain man putoy ni napoy ning turok lain og porma nas na agbutang na nay sekretos na nay gipamutang. Ha, hanay. Lain na giri, lain sa imo. Ha. Kami unpod. Ha. Nay sekretos na nay gibutang. Atong sabaghay naman sekreto. Diyan gitunaw nas galon. Kami rin kay bao. Sundang maka. Kanang kuan. Kita kagi bangalan na katong lay sundang tuas kuan. Sundang si tatay. Susa kay napas na lang gibidyohan kay nang kuan. Nagipamutang na mo. Kani ko gamay na isa ka tudlo nay. Ato daghan. Na agidas na nay ni. Agahaon daraghay pagkita agidas na nay na. Kananay ng mga tanom na kanini kagtiri ni pero si tiri kay di man ka adto mo kuan sa isang tanom sinanay ning kuan ngano man day dali ngali dali ngano man kasi mong gitugon tapor ami kasi mong gitugon ignog wa man makadungog kay lagaraman pag singgit nimo wala makadungog da Ingari mo to. Ingari mama ni hinata ni Lilian ning ko. Nay hanap na may hinga na pud. Mama siguro na. Mama to ning turok ato. Ay nanay. Mata pa mi nay. Nakadungog. Dungog bitaw na ningon. Ningon sila nay. Ayo. Ayo ning rang Nasa na sa ilan na dia. Ay Ginoo. Nasa nay. Sige uwan. Di ko nag-uwan. Anay sundang na huso lagi nay. Ato na nagamit ang sinuso na. Tagay ba sa kusi mong kuan nay, sekreto mong pamatang nay. Tawa lagi dito. Ito na. Suloy ning balik. Naghanap pa itong tanaw ng za. Dala kay mga dito akong nanay og kuan sekreto nga pagwapas buwak ko no to. Mas nanay. Sige ko sino naman na bisa ano ang sarap. Diyan nagabiig hiwa-hiwas nang ka. Wa man sunod. Dali lang. Wa. Ano pa nanay? Nana ang silyom na. Bakit buwak na ang silyom. Naha. Ani nga bunuhan ako'y nanundog kong nanay nga nay isang giabono. Ang gabi-gabi giwod na. Lailin. Oh. Love you Lailin. Oh, ang hude ang buwak lagi kasuod na, nga pahak. Patdana. O di pag kuan dia. Lailin. Manaw. Oh, Patdana Lailin. ang pat din man. Ha? Mukanon. Hindi. Tapos ang mga banda. Buwak Lailin. Sino to? Nay. May banda na. Love you Nay. Baka yung gitimplang na nay, nga sa ni. Kung patay kong nitumigas. Na. Galing buwak na. Baka na dyan. Lailin wato Nay. Sige kulo dani.
Baka. Orange na. Lagi mo ni Julita, sa maning kuya mo. Katlia, violet na. Pwede mo ni Katli ang Julita. Ang dampot ng banda. At ang tagline kuan. Okay. Nara kay kuan man ron. Labong ni taniag na. Buruha ginagmay. Ah. Ha, muban ka? Ha? Sa tingan dali day? Tingan dali? Tingan dali? Makalimot mo ko. Dapat yung dublikara ba ni? Mau po din dublikara pa o kani? Di oy. Dublikarag pikas pink, pikas green. Dapat tungod dito mong dublikara di ay. Apa yang banda ng kuzarot na? Muli kinaulah ng banda. Dapat kasi mo ni Pao? Sige mo dira. Muli nga mga tanong. Katlia. Kapliya o kuan. Itong sithan ito ah. Nuod. Kung lagi mo butang ng lipstick ug kaang. Lipstick ko kang. Na ko na ko ibutang nas kaang. Uling ka nga. Kara di ay. Ngita pagtambo. Tapos bakil kinuhaan ko ito sa tambak-tambak ko ito. Kapag balhin yung dami, wala mo ako may kaang. Tambok mo gunang duta danas kamutihan. Gahi mong good, ang itong bukbuk. Nana! Kaya daghan di awa pa nabalhin. Na? Kana ako Ino na. nang tinanom tambok na. Yapod. Bago pag Kapag sa kakuan. Bisa pa sa paura. Kanina, dahil nas kurtis ni kani. Ibalhin na ang zag na ni duta. Ang nagahang pangatanong ng salin sa manok. Gabi-gabi to anak ko na. Apa na? Napay kuan. Para man tog orange na. Orange nga. Buwak. Na? Butang tani mo kaang. Wala gizutang kang. Kanihan ni sa bahay, nagmulakaw na ta. Kani. Kami day sila. Kurak ka ba? Na? Ito na. Sakay mo shout out. Hoy, Brita! Masih am gingan. Padahal yan, dugi mo mong katingog. Ano mo pa nagpatugtog? Buhay day ko ni Jonathan Coret. Hi classmate. Og, Amping diha og asa ka. hoy, tas, ano ko si Milani. Nabay si Madam Milani. Diya, asa pa yung mangingan? Ikaw mo sit out sa Tagamunting Lupa? Buhay day ko sa mga silingan sa Muntinlupa. Hi mga kapitbahay. Sa kapitbahay, Tagalog man ron, kasabot sila Bisaya. Harap ingnan na. Kapit sa wana. Puta na. Si mangingan, tiwas na kay, nag-uun pa ng kamera. Tiwas ang imong gitawag. Napalagi na eh. Wala pa? Nagahagi. Nako. Wala. Bili tayo mo ng tiwasan? Ay, mura to. Mura ko no to. Isang ingon. Nasuroy na. Ha? Ningkat-kat si Roy sa nangka. Ito lang gipangipo kay ang sinanay gahapon. Naigo, madugaling kay kamutraw, maigugo. Giwas gazag kuan kay dito mas naig jondo dyan jag nangka kay nigo mas nang bakton. Kubaan lagi may pagbuto, lalay magkagisod sa sako duha ka buok. Nga karon kaning mga wagi pang putos, gisaka ng Roy. Hala ko ana. Makabuok, napaisa? Ilog na no? Haman. Ipangipunan ni Jack kay Juan, makadisgrasya jag. May mga tao rin kanang sa na pwede. Ipon mo? Na may tagok na nanay. Ano tayo noon ta? Hala. Ano?
Panguha na, gipang harvest na kaya sa kahinog tuas ng tos ng kuanan to amo to kapit sinanigo gapon. Na. Lain na po ding batin-batin. Nada buat ni batin. Mo batin-batin na pre kaning nang natin mo ni puwas ug bunga. Ana, salamat Troy.